Johan A. Jarnais, Ray Alexis John C. Romano, Dave R. Carosali, Travis Malait A. Cabristante, J. R. Carosali, Stephen Earl S. Bernaras, Ray Aldin Yosef C. Romano, Abel P. Banhao, Kyle Angelo Y. Domari, Michael Joseph C. Mamita, Christoph Kent S. Condiman, Floyd Nino L. Pinheiro, Chris Carol Waitula L. Bolotano, John Merson A. Padilla, Francis Nico A. Ramos, Mark Francis C. Romano, Ramon R. Akar, Joaquin Cedric A. Jarnais, Stanley John L. Banhao. Mga kabataan, unsa inyong pangayoon karon? Nganong mangayo kamo nga suluban sa pagkaakulito? Salamat sa Dios nga naghatag kaniyo sa tinguha pag-alagad kaniya dinhi sa iyang simbahan. Apan karon nga nagtinguha kamo sa pag-alagad kaniya, kinahanglan magbinuotan kamo og magligdong dili lamang sulod sa simbahan, kundi sa tanang dapit o panahon. Magmatinahuron kamo sa balaod sa simbahan o sa inyong mga ginikanan. Likay ang katapol, ang kalingas, ang kamasinopakon. Hinunua, magmakugihon kamo, magligdong, magbinuotan, o maghatag may panig-ingnan dinhi sa simbahan o sa tibok parokya, aron mailhan nga kamo mga sulugoon sa Dios dinhi sa iyang templo. Hinautunta nga magpadayon kamo sa mayong tinguha sa pagpahimuot sa Dios dinhi sa pag-alagad sa iyang simbahan. Busa karon ibungat ang inyong maayong mga tinguha. Karon atong isunod ang pagbendisyon alang sa mga sapot alang kaninyong mga akulito. Gihangyon ako ang mga ginikanan o sa mga miyembros pamilya nga nagdala sa sultana sa pag-ari sa atubangan aron ato ang bendisyonan ang sapot sa mga akulito. Ang atong hinabang gikan sa ngalan sa Ginoo, nga maoy nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ang Ginoo manaa kaninyo, manausab kanimo. Magampo kita. O Ginoong Jesucristo nga nagsulog sa among kinaiya sa pagkatao, pagpakatakos, paghatag ka namo sa imong dili maisip nga mga grasya, aron kini mga kabataan masuluban sa imong kasanto sukatarong. Ginoo, pagpakatakos usab, pagpanalangin, nining mga sapot karon, aron masuluban kini mga kabataan nga mogamit ini diha sa kasantos, kabuutan o katarong, nga makapahimuot kanimo kanunay. Ikaw nga buhi ug hari, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen.
Mga ginikanan, sulubi ang inyong mga anak, kayong gihalat karon diha dinhi aron mag-alagad sa Dios dinhi sa atong parokya. Ilhanan kini nga sila mga akulito sa Ginoo. Bantayan unta ninyo sila aron magpadayon sa pag-alagad sa Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Karon isulob ang sutana ngadto sa mga kabataan ninyo. Mga kabataan, dawat ang kayag ni Kristo, timaan nga gitawag kamo sa Dios aron mag-alagad kaniya. Magampo kita. O Ginoong Hesukristo, kahayag sa kalibutan, hayagi kini mga kabataan, uban sila maginikanan aron maglakaw sila kanunay diha sa dalan nga masanag, sa walay pagtipas sa matuliit nga agianan. Halinga ang siga si mong gugma diha sila makasing-kasing, aron sila mag-ila kanimo kanunay o makigugma kanimo diha sa walay katapusan. Amen. Amen. Karon atong pahalipayon mga kabataan nga nakadawat na karon sa sapot sa pagkaakulito.